Sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon ko dihan ni Kristo, mayong adlaw nga atong tanan. Kining atong webinar karon para ni sa atong Lehman's Biblical Theology and Apologetics Course Manual para ni sa mga bagong membro sa CFD. O para usab sa mga karaan na nga mga CFD, refresh yun ni para sa tanan. Ang tema nga akong ipaambit karon kining Holy Trinity con Santissima Trinidad. Ang atong simbahan nagtudlo nga adunay tulo ka nagkalain-lain nga pagkamao nga mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga nahiusa sa usa ka kinaiya nga mao ang pagka-Dios. Diha sa 2 Corinto 13:8 nagingon nga wala kitay mahimo sa pagbato o sa pagsupil sa kamatuoran, kundili ang atong mahimo mao ang pagpahiuyon o pagdawat sa kamatuoran. Nining atong pagpamatuod karon bahin sa Santissima Trinidad, dili na to pamatud-an nga atong mabasa litra por litra sa Biblia, kundili atong pamatud-an sumala gayon sa atong mabasa o mapasabot sa Biblia. Kaya sa 2 Corinto 3:6 nagingon nga dili kami ministro sa litra kon dili mga ministro kami sa espiritu. Kaya ang litra nagapatay og ang espiritu naghatag og kinabuhi. Ang atong simbahan nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana wala magtudlo nga tulo ang Dios kon dili usa lang ang Dios. Og kining usa ka Dios adunay tulo ka persona nga mao ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo. O kining tulo naglangkob sa usa ka pagka-Dios. Kung nagtuo ka na usa lamang ang Dios, kana tinuod og sakto gayod. Pero kung nagtuo ka na kining Amahan, Anak o Espiritu Santo, siya raning usa, sayop na na siya or erihiya na na. Mahimo kitag analogy or example. Pananglitan, akong pangalan si Ezekiel Baklaan. Kung wato ko sa Luzon, magdako sa ngaan na Pedro Bautista. O kung wato sa Mindanao, akong dadong ngaan Juan de la Cruz. Kung ano ang pagsulti na kini si Ezekiel Baklaan, si Pedro Bautista o si Juan de la Cruz, o sarana kataw, sakto na siya. Kung anahan sa pagsulti, kini si Ezekiel Baklaan, si Pedro Bautista, o si Juan de la Cruz, siya rin ang usa. Sakto niya po. Pero dili ingon ana ang pagkausa sa tulo ka persona. Sama pananglit sa usa ka pamilya. Diha sa usa ka pamilya, dunay banga, dunay asawa, o dunay anak. Tulo ka tao sa usa ka pamilya. Pero dili ta makaingon nga tulo sila ka pamilya. Or ang bana, siya ra ang asawa, unya siya ra sa anak, dili. Lahi ang bana,
lahi ang asawa, lahi sad ang anak. Sa pagbunyag ni Jesus sa sapa sa Jordan, sa Mateo 3:11-16, napadayagayag ang tulo ka persona. Si Jesus, gibunyagan ni San Juan sa sapa sa Jordan. O niya nitungha ang Espiritu Santo ni batog sa abaga ni Jesus sa dagway sa usa ka salampati. Wa magpasabot nga ang Espiritu Santo sa lampati, kundi mahimo niya ang pagpakita sa bisan unsang bahiyon kay Dios man siya, damhanan man. Unya, nadungog ang tingog sa Amahan Luyo sa panganod o dito sa langit na nagingon. Mao kini ang pinangga kaayo na kong anak, nga gikahimutan ako pag-ayo. Pamati kamo kaniya. So napadayag ang tulo ka persona, lahi si Jesus, ang anak na gibunyagan, lahi ang Espiritu Santo nga nitungtong sa abaga, lahi sad ang Amahan nga tuwa sa langit. Apan ang atong mga igsoon ng mga dili katoliko, musupak sila. Kaya kung moingungot mong mga katoliko nga Dios ang Amahan, Dios ang anak, o niya Dios usab ang Espiritu Santo, tulo na kabuk Dios. O niya inasan ng gamiton kining libro nga usa nga sinuwat sa usa ka pari nga naguluhan og Systematic Theology by Augusto Strong, page 304, na nagingon nga ang punlong Santisima Trinidad dili na to makita o mabasa sa Biblia. So ang inyong libro, katoliko nga libro, niangkon nga ang Santisima Trinidad dili na mabasa o makita sa Biblia sa tuwas sayop ng gipanudlo ninyo, mga katoliko. Ang atong tubag, muna nga, sa ato nang giingon sa unahan, ang pagpamatuo dato sa Santisima Trinidad, dili na to pamatugan nga mabasa litra por litra, kundili, ato kining pamatugan pinaagi sa atong mabasa sa Biblia. Kaya balikon ako sa 2 Corinto 3:6, niingon si San Pablo, dili kami ministro sa litra, kundili ministro kami sa Espiritu, kaya ang litra nagapatay, o ang Espiritu naghatag og kinabuhi. O yung unsa man ang atong pagpamatuod sa Santisima Trinidad? Diha sa Genesis 1:26, nagingon, sa pagbuhat sa Dios sa tao, niingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Wala pa ingon ang Dios nga buhaton nako ang tao. Nato ang iyang gigamit, plural, dili singular. Nato gani sa atong panaasay kauban. Unya, sa diha nga ang mga tao nagmasupilon, nagmapahitas unang mga tao, gusto silang muadto sa langit, naghimo sila og tore sa Babel. Ambot unsay nasuot atong ilang ulo nga buhi pa man ang tato sila nga gusto namang muadto sa langit. Munang gipakanaog sa Dios ang iyang kasuko, iyang kastigo sa mga tao. Kanya niingon ang Dios, dali ka mo, manganaog kita, og libugon pa ang ilang pinulungan. Mabasa na to sa Genesis 11:7. Sa ito pa, ang gigamit sa Dios plural na sad. Dali kamo sa tupang naasay giba. Dili kay usara yang giba kay kamo man. Pwede kamong duha, kamong tulo, kamong upat or kamong tanan. Pero dili tamo kay ingon nga kamong usa. Sa ito pa, dunay gidala ang Dios. Wala sa ingon nga manaog ko. Ayang ingon, dali kamo. Mga naog kita og libugon tang ilang pinulungan. Muna hinungdan nga daghan kay tag pinulungan ron, matag nasod, lain-lain ang pinulungan. Unya sa ato ang ganing Pilipinas nga gamay nga nasod, daghan itag mga pinulungan nga diha napadayag ang tulo ka persona. Unya sa bagong tugon sa 1 Juan 5:7, pinag-ingon, dunay tulo nga naghatag o paghimatuod sa langit, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo, o kining tulo usara. Sa ito pa, giklaro gayon nga dunay tulo nga naghatag kamatuoran sa langit, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo, o kining tulo usara. Unya sa pagbunyag ni Jesus sa sapa sa Jordan, balik ko na to sa itong gisgutan na ganiha sa Mateo 3:11-16, napadayag gayon ang tulo ka persona. Si Jesus nga gibunyagan sa sapa sa Jordan, ang Espiritu Santo nga nagpakita sa bayhon sa usa ka salambati nga nitungtong sa baga ni Jesus, o ang Amahan, ang tingog sa Amahan luyo sa panganod kundi dito sa langit. Unya
sa Mateo 28:19-20 niingon si Jesus, panlakawan mo sa tibuok kalibutan o gisangyaw ang mayong balita o himuha sila na akong mga tinunan o buniyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, naghisgot usab sa tulo ka Trinity. Nga itong mabasa sa Mateo 28:19-20. O niya nga itong mga igsoon ng mga dili katoliko, musupak, usab gayad sila. Doon na sila laing libro sa simbahan katoliko nga sinuwat gihapon sa usa ka pari nga sinulat ni Martin Jim Scott nga nag-uluhan God and Myself, an Inquiry into a True Religion. Mabasa na to sa page 180. Pero nag-ingon nga ang misteryo sa Santissima Trinidad wala bisan kinsang makasabot o makatugtad niini, bisan pa ang labing maalamon nga theologians, bisan pa ang labing balaan o inilang nga Santo Papa, o bisan pa gani ang labing bantugan nga santos, silang tanan, mahingang ha, sama sa usa ka bata nga nang edad o city anyos. Unsa kuno nga ang misteryo di aning Santissima Trinidad, wala bisan kinsang makasabot o makatugtad, bisan pa ang labing maalamon nga teologo, labing balaan o inila nga papa, o bisan pa ang labing bantugan nga santos, silang tanan, igo rang mahingang ha, sama sa usa ka bata nga nagidad og city anyos. O niya kanong mga siipdi, matugtad ba din ninyo? Makasabot ba mo ani? Mula ba o babaday ka mo sa inyong mga theologians, sa inyong papa o sa inyong mga santos? O niya, diha pa ngayon sa laing libro, na katoliko nga sinuwat ni Hapon sa pare nga sinuwat ni C.F. Bond nga nag-uluhan The Blessed Trinity page 2 nga nagingon nga ang misteryo sa Santissima Trinidad dili kini maisplikar sa mga pangatarungan o labaw sa tanan nga dili gayod posible ang bisan unsang pangatarungan matungod sa paghulagway sa Santissima Trinidad. O niya, anong mga siipdi? May explicar ni ninyo ang Santissima Trinidad? Mula ba papaday ka mo sa inyong mga santos, sa inyong papa, sa inyong mga diligence? May explicar ni ninyo? Nga, atong ikatubaga na, mami, nga, tinood na, ang misteryo sa Santissima Trinidad, dili na nato matugkad, dili na nato masabtan ang misteryo. Kay misteryo na, o ato sa kasiyang masabtan o patugtan, dili na na misteryo. Kana, dili na na maapsan sa kaalam o abilidad sa tao, kay iya lang na sa Diyos. Kay diha sa Isaias 55:8, naingon ang Diyos. Kaya akong mga pamaagi, dili inyuhang mga pamaagi. May ang inyong pamaagi, akong pamaagi. Kaya akong hunahuna, lahi sa inyong hunahuna. Ni ang inyong hunahuna, akong hunahuna. Ingon nga mas habog ang langit kaysa yuta, mas habog usab ang akong nakita kaysa inyong nakita. Isaias 55:8. Sa to pa, iyalan ka na sa Dios. Ugwa na gipadayag sa tao. Tugbang na siya sa Deuteronomio 29:29. Nga nagingon ang Dios. Ang mga butang nga tinago, iya lamang ka na sa Dios. O ang butang nga gipadayag may ato atong mga tao o sa atong mga anak o sa gihapon ang balaod ato kining tumanon o sundod hangtod sa kanturan. Sa to pa, kanang misteryo sa Santissima Trinidad iya lang kana sa Dios. Tinago na niya. Doon na may mga butang nga tinago nga para ragin sa Dios sama pananglit usab sa adlaw o takna sa paghukom. Wala ka na ipadayag sa tao. Wala bisan kinsang naibaw na ang Dios lang. So, gitago na sa Dios. O, mauna, doon na ba tayo mabasa o masabtan mahitungod sa Santissima Trinidad? Aduna. Aduna kita'y mabasa gayod na mapasabot na Dios, ang Dios doon ay tulo ka persona. Kitang tanang mga magtotoo, nagtoo, nga Dios ang Amahan, gawas lang sa mga atheist o sa mga agnostic,
So tanang magtotoo bisan unsa man ang ilang relihiyon, nagtoo nga Dios ang amahan. Unya, aduna ba tayo mabasa nga nagpamatuod nga Dios ang anak? Aduna. Sa Juan 1:14 pinagingon. Sa sinugdan, sa wala pa bisan unsang nabuhat sa kalibutan, ang pulong diha na. Ang pulong tauban sa Dios, o Dios ang pulong. O kung sa may nahitabo aning pulong sa 14, ang pulong na himong tao o nagpakatao o nipuyo uban ka na to. Sa to pa, ato raging naklaro na ang pulong ang anak Dios. O na doon na masabot tayo mabasa o masabot na Dios ang Espiritu Santo. Ano na? Sa buhat 5:3 nga to sa city, niingon si San Pedro, Ananias, na makakta sa Espiritu Santo, dili tao ang inyong gibakakan, kung dili Dios. Sa to pa, Dios gayud ang Espiritu Santo. Sa atong kapatid, atong na klaro na Dios ang amahan, Dios ang anak, o Dios ang Espiritu Santo. O tulo ba ni sila ka Dios? Dili. Kaya ang simbahan katoliko, wala magtudlo o tulo ka Dios, kundili usa lamang ang Dios. O sa unsang paagiha, na tinungo sa ka Dios, doon ay tulo ka persona, o sa unsang paagiha, na ang tulo ka persona, nahiusa sa usa lamang ka Dios, kaya ako dili na nato masabot, maanay buhat ipasabot sa libro na sinuwat sa simbahan sa usa ka pare na katoliko, na si Martin James Scott, na ang misteryo sa Santissima Trinidad, dili masabot. Ang misteryo, sa unsang paagiha na ang usa ka Dios dunay tulo ka persona o ang tulo ka persona nahiusa sa usa ka pagka Dios maanay dili na nato masabtan kay wala na ipadayag sa Dios gitago na sa Dios Deuteronomio 29:29 o nya mohimo kita og panagtandi mahitungod sa kahimtang sa Dios una ang Dios mao gayoy nagbuhat sa tanang mga butang. Walay butang nga binuhat nga dili ang Dios mo nagbuhat. Hebreo 3:4. Sa to pa, ang Dios mo nagbuhat sa tanang butang. Kung Dios ang anak, magbubuhat ba sa panganak? Kung Dios mo gani ang anak, ang tubag magbubuhat. Sa Juan 5:19 nagingon nga ang tanan nga gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Sa to pa, nagpamatuod nga Dios ang anak. O niya, wak magpasabok nga nag-iyahay sa nagbuhat. Ang amahan nagbuhat o giyaha. Nga ang anak nagbuhat sa giyaha. Dili. Kundili, sa pagbuhat sa Dios sa tanang mga butang sa kalibutan, sa pagbuhat sa Dios amahan, kauban ang anak sa pagbuhat sa tanang mga butang. Kaysa ito nang gisgutan ganiha, sa Juan 1:1, sa wala pa bisan usa nga nabuhat sa kalibutan, ang pulong diha na. Ang pulong kauban sa Dios, o Dios ang pulong. O niya sa 3, sa Juan 1:3, nagingon, na ang tanang mga butang, gibuhat pinaagi sa pulong. Walay bisan usa ka butang na gibuhat sa Dios, na dili pinaagi sa pulong. Sa ito pa, ang pulong taupan gayud sa pagbuhat sa tanang mga butang. O kung siya netabo sa pulong sa 14, na himong tao, o nagpakatao, o nipuyo, uban ka na to. O ang Espiritu Santo, magbubuhat na usab, kauban ba siya sa amahan o sa anak sa pagbuhat sa tanang mga butang? Magbubuhat. Sa Genesis 1:1-2, nagingon, sa pagbuhat sa Dios sa tanang mga butang, ang Espiritu Santo naglihok ibabaw sa katubigan. Sa ito pa, ang Espiritu Santo usab kauban sa amahan o sa anak sa pagbuhat sa tanang mga butang. Ikaduha, ang pagka-eternal, ang Dios walay sinugdan o walay katapusan. Mabasa na to sa Salmo 92, na ang Dios eternal, walay sinugdan o walay katapusan. Kung Dios ang anak, eternal ba usab ang anak? Wala ba usab siya sinugdan o walay katapusan? Ang tubag, eternal. Diha sa Mikiyas 5:2. Sa Mikiyas 5:2, tagna ni siya may tungod sa anak na magpakatao. Nagingon, may tungod sa Mesiyas na magpakatao sa Bethlehem. Ang iyang tagikan, nagsukad sa walay sinugdan
o walay katapusan sa ato pa ang anak eternal usab. Wala usab siya'y sinugdan o walay katapusan. Ang Espiritu Santo, kung Diyos ang Espiritu Santo, eternal ba usab ang Espiritu Santo? Wala ba usab siya'y sinugdan o walay katapusan? Ang tubag, eternal usab ang Espiritu Santo. Sumala sa mabasa sa Hebreo 9:14. Kaya ingon, pinaagi sa walay katapusang Espiritu, iyang gihalad ang iyang kaugalingon, ingon nga hintit nga halad. Sa ito pa, ang Espiritu Santo usab, eternal, walay sinugdan o walay katapusan. Ikatulo, ang pagka-omniscient, ang Diyos na sayod o nahibalo sa tanan, walay nalilong, diha kaniya. At ang mabasa sa Sirat 42:18, na ang Diyos wala gayoy natago kaniya, kundi nahibalo ang Diyos sa tanan. Kung ang anak, Diyos ang anak, omniscient na usap ang anak, nahibalo na usap siya sa tanan, wala ba usay natago kaniya, omniscient usap ang anak. Diha sa Kolosas 2:3, sa Kolosas 2:3 na gingon, diha ni Kristo natago ang tanang bahandi, ang tanang kahibalo sa Diyos. Sa ito pa, omniscient usab ang anak. Anausab kaniya ang pagkanahibalo sa tanan. Kay diha kaniya, natago man ang tanang bahandi, ang tanang kahibalo sa Diyos. Ang Espiritu Santo, kung Diyos ang Espiritu Santo, omniscient na usab ang Espiritu Santo, nahibalo ba siya sa tanan? O nasayag ba usab siya sa tanan? Ang tubag, omniscient usab. Kay diha, sa 1 Corinto 2:10, nagingon, gisusi sa Espiritu Santo ang tanang mga butang, bisan pagani kadtong labing tinago nga mga katuyuan sa Dios. Sa ato pa, ang Espiritu Santo anausab kani ang pagka-omniscient, ang pagka-nahibalo sa tanan. Ika-upat, ang pagka-omnipresent, ang Dios anaa sa tanan. Sa tanang dapit, mabasa na to sa Jeremias 23:24. Na ang Diyos, anaa siya sa tanang dapit, walay natago kaniya. Unya, ang anak, kung Diyos ang anak, omnipresent na usab ang anak, naa ba usab siya sa tanang dapit? Ang tubag, omnipresent usab ang anak. Sa Epeso 4:10 nagingon, siyang amitunsad, maura usab ang mukayab sa lupa sa kalangitan, aron mapuno niya ang tibuok universo sa iyang presensya. Sa ato pa, nagpamatuod usab nga ang anak omnipresent usab, anausab siya sa tanang dapit. Ang Espiritu Santo omnipresent na usab, anaaba usab siya sa tanang dapit. Ang tubag, omnipresent usab ang Espiritu Santo. Sa Salmo 139, sitting ato sa Jesus, nagingon, asa ba ako aron mahilayo sa imong espiritu? Asa ba ako mutago aron mahilayo sa imong presensya? Kay bisag asa ako, atuwa usab ikaw. Sa ato pa, nagpamatuod nga ang Espiritu Santo omnipresent usab, ana usab siya sa tanang dapit. Ikalima, ang pagka tinubdan sa kinabuhi, ang Dios lang mao ang makahatag sa kinabuhi ug wala nay lain. Mabasa nato sa Salmo 36:9. Ang Diyos lang mo'y maghahatag o kinabuhi o walay lain. Ang anak, kung Diyos ang anak, maghahatag o usab siya kinabuhi? Ang tubag, maghahatag usab ang anak. Sumala sa Mateo 5:21. Sa Mateo 5:21, nagingon, ingon nga banhaon sa amahan ang mga patay o hatagan o kinabuhi, banhaon usab sa anak o hatagan kinabuhi ang buot niyang banhaon. Sa ito pa, ang anak, anausab kaniya ang pagkatinubdan sa kinabuhi, ang makahatag o kinabuhi. Ang Espiritu Santo, tinubdan o usab siya sa kinabuhi, makahatag o usab siya o kinabuhi ang Espiritu Santo. Ang tubag, tinubdan o usab sa kinabuhi ang Espiritu Santo. Sa Hub 33:4, nagingon, Hub 33:4, naingon si Hub, ang Espiritu Santo, maugayoy nagbuhat kanako
mao'y naghatag og kinabuhi kanako. Sa ato pa, ang Espiritu Santo anausab kaniya ang pagka tinubdan sa kinabuhi nga makahatag og kinabuhi. Ikaw nun, ang Diyos anak niya ang pagka omnipotence. Sa ato pa, ang Diyos labing makagagahom sa tanan, labing damhanan ang Diyos. Mabasa na to sa Jeremias G-size na ang Diyos labing damhanan sa tanan. Kaya, to ng anak, Diyos ang anak, damhanan ba sa mga anak? Labing damhanan ba sa siya sa tanan? Ang tubag, labing damhanan ba sa mga anak? Kaya sa 1 Korinto 1:24 nagingon, si Kristo mao ang paalam, ang gahom, o ang kaalam sa Diyos. Sa ito pa, labing makagagahom sa mga anak, tungod kay siya man gani, ang gahom o kaalam sa Diyos. Ang Espiritu Santo, damhanan ba usab ang Espiritu Santo? Omnipotence ba usab siya? Anaba siya? Si, anaba usab kaniya ang pagkalabing makagagahom sa tanan? Ang tubag, omnipotence usab ang Espiritu Santo. At ang mabasa sa Mateo 28:12, nagingon si Kristo, dili si Satanas, kundili ang Espiritu Santo mao'y naghatag kanako o gahom. Sa ito pa, ang Espiritu Santo labing makagagahom usab sa tanan. Nini na itong panagtandi ato kayong mapamatugan na ang hiyas na gihuptan sa Amahan, gihuptan usab sa anak o gihuptan sa Espiritu Santo, na ang anak Diyos usab o Diyos usab ang Espiritu Santo. O tulo ba kini sila ka Diyos? Sa ito nang giingon ganiya, dili. Ang simbahan katolik wala magtudlo o tulo ka Diyos. Usa ka Diyos o kining usa ka Diyos, doon ay tulo ka persona. O kining tulo ka persona na hiusa sa usa kapag ka Diyos. Sa unsang paagi na kining tulo ka persona na hiusa lang sa usa ka Diyos o kining usa ka Diyos, doon ay tulo ka persona. Doon ay misteryo nga dili na nato masabtan, dili na maabsan sa abilidad o daalam sa tao. Kaysa Hub 11:7-8 nagingon, magatukib ka ba sa mga utlanan sa pagagamhanan sa Diyos? Mas habog pa kini sa langit o dili gayod kini matugkad? Sa ito pa, dili na kana matugkad ang misteryo sa Santisima Trinidad. O biasab sa Roma 11:33 nagingon, pagkabahan di anong gayod sa Diyos o pagkatulog karon sa iyang kaalam o kahibalo, kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang pamaagi. Sa ito pa, dili gayod masabtan ang pamaagi sa Diyos. Kaya kining itago sumala sa Deuteronomio 29:29. Si San Agustin, nga usa ka pari, nahimong obispo o usab ka doktor sa simbahan. Sa iyang panahon, sa iyang kabataon, usa siya kapagano, usa siya kamanggi alamon, banggiitan. Sa iyang panahon, wala isang kinsa nga makalupid niya. Tungod sa iyang katakos o kaalam, wala'y makalupid o makapildi ni San Agustin. Apan, gipildi siya o gibuntog sa luha sa iyang inahan nga si Santa Monica. Sa diyang sumsub ang pag-ampo ni Santa Monica, nakabig si San Agustin na himong katoliko, na himong pare, o na himong obispo, o na himong pagyong santos o doktor sa simbahan. Sa dihang nahimo na siyang katoliko, iyang ipaningkamutan nga iyang matugtad o mahibawaan unsa gayud kini ang Diyos. Nga nung kining Diyos, doon naman siya tulo ka persona, o nga nung kining tulo ka persona, nahiusa sa usa kapag a Diyos. O niya, nga nung kining Diyos, damhanan man sa tanan. Nga nung wala man siya sinugdan o walay katapusan, so daghan ang naglimin ng mga pangutama sa una-una ni San Agustin, munang iyang di-studyhan, iyang gitunan, kay gusto niyang mahibawaan o batugkan unsa gayud ang Diyos. Nga usat ay gayon ni anak, samtang naglataw siya daplin sa baybayon, iyang nakita ang usa ka bata nga nagtawag o tabay sa baybayon. Unya, ang maong bata, mukuha siya o tabo, iyang tapuan ng tubig sa dagat, kanya iyang isuod sa iyang tabay. Excuse me. O niya nangutama si San Agustin sa bata, Dum, unsa man imong gihimo? O niya ningon ang bata, akong gikabo ang dagat, tungod kay kanang dagat, ako nang isuod diri sa akong tabay.
Kunya ingon si San Agustin, uy, dili na mahitabo. Imposible nang mahimo. Kagamay ana imong tabay, unya kadako anang dagat. Unya gusto nimong iso diha sa imong tabay, dili na masud kay gamay na kay imong tabay, unya dako kay ang dagat. Unya ingon ang bata nga tuon San Agustin, ingon ana usab ka imposible sa imong ginawa na nga gusto nimong matugkad. Ang misteryo sa Santissima Trinidad, ang misteryo sa Dios, kung unsang hitabuha nga ang Dios na tulo ka persona o kining tulo ka persona nahi usa sa pag usa ka pagka Dios, ingon ana usab ka imposible sa imong ginawa. Og dito nagpaubos si San Agustin nga ang misteryo di ay sa Dios dili gyud gyud matugkad o maabsan sa atong salabutan. Muna sa atong pag padayag karon ining Santissima Trinidad, ato kayong napamatud-an nga ang Dios dunay tulo ka persona o ang tulo ka persona nahi usa sa usa ka pagka Dios. Pero ang misteryo sa unsang paagi mo na dili na to masabtan kay kana wala gipadayag sa Dios o gitago kana sa Dios kay iya lamang kana sa Dios. O dinhi lang ko kutob sa akong pagpaambit, maayong adlaw karatong tanan o daghang salamat sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.